Buhalan! Yawa, tuhan mo tumok ako. Turin nyo. Ambi ang gabay. Aso agad ni Eksa. Ay, gawa. Sunod ang gawa. Tayo na lang daw. Halika. Ang halika sa Eksa. Gawa, kaya lang. Gawa na, gawa. Sige! Tayo ng kahoy! Tagko ano eh? Kamu na bahala ha. Sunod ang kahoy kapon, gabayaan eh. Pwede! Ay! Patay mo sa lawas. Ay, itong taang kawa! Init ha? Init. Wapa. Watong taang mantika kay wapa na init. Wapa na. Bentaw na. Init ang kawa! Asa mantika! Ay, labay kay maha. Yabo. Butang yung mantika! Ilunod ni! Ilunod! Sige! Dara! Pila ka takos! Depende sa takos! Usa! Dua! Usa lang! Usa! Kana! Kamay na! Sige! Kana! Ayaw po na to! Kagahi ni mo! Ay! Lingkod! Yes! Ito na! Paboto na itong hook! Gahi ang matika! Okay. Oh na! Nibukal ang matika! Sunod ang labas! Ibukok man na ay! Ihawa ang lamas! Ihaw! Kutsilyo! Ako ihaw! Dito na mo ay! Saan ito akong sipon? Wag pa na human ang ihaw gamas! Ambi ang luwag! Huwag pa na! Ganit! O tayo na ito! Sugkayon! Pera! Ahos! Okay. Ilapay ang kalbasa! Kalbasa! Kalbasa para gugmang di asa-asa! O atong sugkayon! Okay! Maganda! Maganda! Kita! Kita!
Sunod ang gabi! Gabi! Yan! Puta! Puta! Sunod ang sa! Asahin kita! Sunod ang talong! Tao! Oh! Ilono na itong taong para sa gugmang di pakasa! Isa! Ayon sa natong gutro ha! Buta! Ilabay ang batong! Batong! Oh! Huwag atong ilunod! Lunod! Simuta! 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 Lami! Dita! Kasi adita! Huwag mo sa dita, dre! Ano atong sukayon? Sunod na sa luyot! Ilabay! Oh! Tao! Tao! Agad yung muta! Iduso ang kahoy! Sunod ang tubig! Tubig! Nawa! Isa! Amlas! Pagias ng tita! Akin na! Huyok pa! Sumure! Simuta! Muta! Wala pa! Ilabay ang patis! Parata! Iuli! Kamot! Sugduri! Ay, pasagdig kayo! Hinaya kay masuhong ta! Huwag pabetay asawa! Atong sugkayon para malinaw ang kaugmaon! Tilawi! Osa! Osa ilasa kami, Wilmy! Ha? Tawa pa man bitsin eh! Ilabay magic sarap! Ako sa Ilulod! Magic! Ikaw ba? Lupas ang tayo? Magic! Grabe! Wah! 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 Magic! Atong sugkayon! Kamot! Tilawan! Tilawi! Huwag timpla! Huwag timpla! Ay timpla ang utro! Ilabay asin! Hinaya! Lunda na tong asin sa gugmang parat! Pakap! Sumure! Punde, itong kamaya to asina, ay! Punde ba? Asin! Itong
Bakit matik? Sud. At kita. Kala, mula. Tara. Patila mo tamo sa luto. Simuta. Mut. Mut. Oh. Tila mo. Nakalimtan ang pitsay. Hawat na hawat. Ang pitsay ilabay. Ilabay ba? Ilabay ang pitsay. Wag pa na yung hugas. Huwag pa'y hugas. Huwag pa'y hugas. Wag. Hugas eh. Saan yung hugas? Saan yung hugas? Kayo na to putro ha. Ang pitsay. Sunod iksan ay si tanaw. Managhugas. Managhugas. Mana? Ay, luno do sa may tagayan. Pitsay gugmang yatay. Yung kahumot. Humot. Lamay. Pagalit ka tilaw. Tilaw eh. Tilaw eh. Barata. Barat. Anak mo yun ang bagong loto. Puna ang tubig. Gawa, barata. Puna ang tubig. Asa tubig? Wah, tubig. Tubig. Tubig ba tubig? Tubig na yun. Patay na kasara ta. Takong ilis tanan. Kaya ni tubig ka. Ay, punay. Dara. Punay, pag-yunti po niya ni Kaido. Wala tubig! Sugdure! Okay yun. Na, tiblay. Ang tilawin yan. Dara ka. Pratay, ha? Parat yapon. Kote mahimo. Mao na bala. So kayon, kaon na ta, kaon galit ang tabang kanina bang parat. O dayon atong tabunan, at tabun. Tabun! Kaya tabun ba tabun? Tabun ba tabun? O karon, atong tabunan. Tabunan na to ang gugma nga. Way sama. Tabunan sad. Daghang pagsabaw kay sa tabun. Ug atong pabutog mga 20 minutes. Punay kayo. Ita. Ug karon ato ng ukbon ug ipatilaw nato sa lain. Tulawe. Yan, ito yung sipon. Iya. Okay na. Na. Yaon na ta. Kay okay naman. Luto na sudan. Ang sudan na luto na. Ug atong hauna. Hauna dayon. Tapangi. Pagpapot ay. Itong init eh. Ima. Asam usap. Ngita.
Luto na akong ginamay. Butang-butang mo na. Karon, atong ibalhin. Pahinasad. Nakulang tiyan mo. Ang